Mabitaw ganing ka ng 21 kabuok nga nag-surrender nga ni-graduate na atong naging adlaw dinha ang graduation sa Coliseum. Sultian punta mo kung unsa pod ang suporta ni Gobernador Cagas anang ingon aning programa sa gobyerno. Pangkalinaw man guni usapang kapayapaan. Ang support ni Governor Cagas aning programa gisakyan niya ang pagkaseryoso sa presidente ani nga isgutanan. Ang Kapitolyo nato naggahin og pundo para anang mga 21 nga mga former rebels pagkaon nila sulod sa 3 ka bulan dito sa Mount Carmel sa Kinuskusan. 3 ka bulan gipakaon na under sa PSWD ang atong Kapitolyo sa inisyatibo ni Gobernador. Gipakaon sila 21, dili kay kaon niya insakto. Sobra gyud. Dili insakto ang kaon dito kay sobra. Ging-ana sila pagtratar, ging-ana sila pagtagad sa gobyerno sa probinsya sa Davao del Sur. For your information, saksi ang mga rebelde or kanhi rebelde na matawag nato sa ilaha, graduate naman sa former rebels, sila mismo nakasultian na kung giunsa sila pagtagad sa atong gobyerno, mo nang pasalamat sila kang gub. Gipakaon sila dito sulod sa 3 ka bulan. Kumpleto sila, wala magsakit mga inay, tambal dayon. Naay ka ng ilang mga toothpaste, toothbrush, mga sabon, shampoo. Gikater tanana sa ato ang provincial government. Gitreat sila nga dili usa ka kalaban, kundi usa ka murag importante, murag halangdon, murag opisyal ang pagtratar sa ilaha dito. Gituring silang parang isang tunay na kaibigan at kapatid. Mao gyud na nahitabo dito sa sulod sa 3 months nila dito. Dili lang kay kana ang gitabang sa atong probinsya sa Davao del Sur aning programa sa national government nga tupad pangako program, kay gi-undergo pagid silang skills training. Naa na sila'y skills nga nakatunan nga pwede nilang magamit karon nga ni-graduate na sila ug dili na sila rebelde. Tiyaw mo na ing ana nga pagtagad sa ato ang provincial government. Gawas pa ni ana mga bay, matag ko sa kanila, inisyatibo gihapon sa Kapitolyo, naa sila'y madawat or nadawat na nila nga tag 10,000 kada usa. Sa probinsya lang nahawa pay labo tong ilahang mga financial assistance sa mga benepisyo nga ilang madawat under sa DILG, national government man na, funded by the national government. Diri sa probinsya sa Davao del Sur, sa suporta ni Governor anang programaha, 10,000 punta din sa mga musurrender, naamoy 10,000. Igahin matag-usa ka ninyo. Surrender na ka? Dawat na nila 10,000. O niya, na-shock pa yun ang mga former rebels atong graduation kay wala damha ang surpresa pa yun ni Gobernador Cagas sa mga graduates. Gidungagan og 5,000. Grabe. So sa probinsya lang daan, sa matag surrenderi, 15,000 na kadiha. Plus skills training pa yun. Libre pa yun ang pagtratar sa inyo di mga pagkaon sulod sa 3 months ninyo din ha. Hantod sa ni-graduate mo. Sa province lang na, suporta na sa probinsya sa Davao del Sur ni Governor Cagas sa tinuod o tiunay nga paghangop sa atong mga kaigsuonan niya na sa bukid nga andam na willing mo balik sa sabakan sa Dios. Sabakan sa gobyerno, sabakan sa Dios, sa makatao nga kalihukan or sa ato ang tinuod na community o komunidad. Diri na sila, balik na sila din Ilahang giingon dito nga, nang hinaot sila nga, unta kining programaha, magtuloy-tuloy ni. Kasama si giingon ni Gob, dugay na ni, wa man napadayon, o may klaro.
Halos wa man gani man surrender. Kung namay mo surrender, pila ra po kabuok. Ngano man, wa man tinud dili man seryoso ang ilahang paghangop sa itong mga kaigsuonan niya ni Simang sa laing dalan. Dili man seryoso sa una. O nga na malik malagi sa una, mo surrender, malik magyapon. Wa man na monitor, wa man na tagad. Wa may mga benepisyo nga gigahin niya kanang tinuod yun niya, di na yun mamalik ba? Pero karong panahon na, si Governor Kakas na ingon, lahi nga pagdala sa programa sa gobyerno sa Tupad Pangako program. O, di ba? Sumunay panghitabo mga igala, dinhi sa Tulalawigan og Lauman, nya mas daghan pa ang musurrender. Tupad Pangako program sa gobyerno alang nitong atong mga kaigsuonang mga rebelde nga naa sa bukid, no. Naay programa ang gobyerno nga Tupad Pangako program. Sa Bisaya pa ng Tupad Pangako program para masabtan yun nato kay usahay manggod mga igala kining muingon tag naay programang Tupad Pangako pero ang pangako ay laging napapako. Dili man mahidayon, dili man matinuod, no, ang promise. Dili man matinuod or pasalig og panaad sa gobyerno. Kadugay na nang istoryahan na, di ba? Tupad Pangako program. Pero ato karong isgutan, hanayon na to kung unsay ato ang nabantayan sa Tupad Pangako program under the leadership or administration sa atong pinalanggang presidente. Alright, ako ibalita sa inyo hang katong niaging adlaw dinaa sa ato ang Davao del Sur Coliseum ipahigayon ang graduation sa 21 ka mga former rebels or mga kanhing mga rebelde nga mibalik na sa bakan sa balaod, sa bakan sa gobyerno. Diin sila ilahang gisaysay ang ilahang kaagi dito sa Bukirambahin kung asa man sa destino isip mga New People's Army. Gisulti nila dito nga ginadoktrinahan sila 21 kabuk may graduar ni surrender to sila 21 kabuok nya karon ni graduate na gyud sulod sa 3 months nila diha sa may Mount Carmel sa kinuskusan sa Bansalan. Dito na sila 3 months kayo. Itudloan sila itong pulong sa Dios, unsay mga plano sa gobyerno sa ilaha, unsay mga posibleng mahitabo kung dili gyud sila muundang magpadayon sila og paminaw sa mga doktrina, unsay doktrina sa ilaha dito sa bukid, unsay alintunganay, no? Apektado kaayo ang ilahang kinabuhi, lakip na ang ilahang pamilya, no? Wala man gyud tay mahimong maayo ani magsige na lang taggira. Asa sige na lang pangambos. Ya, ilugon ang mga gamit sa ilang mga gipang-ambos, cellphone, unsa ba na din ha, mga armas. Wa gyud tay mahimong kahapsay sa atong kinabuhi, sa atong palibot, sa atong nasod nga Pilipinas. Wala gyud matabang ng gira. So nay mga pulong sa Dios, dunay mga pagtulunan nga gitudlo kanila, napay skills training program ang Kapitolyo para sa ilaha. Sulod sa 3 months, nakakat-on yun sila o nakasabot yun sila kung unsa di ay ang gobyerno. Sila mismo nagsulti nga gidoktrinahan sila dito o para sa ilaha sayop nga doktrina. Kapoy naman kay sila dito. Wa man gyud improvement sa ilahang mga kaugalingon. Murag giilad sila sa ilahang mga kadagkuan. Para sa ato nakita din ha, no? Okay? Kaya mga maguni kada istorya manggod sa mga former rebels o mga kanhing rebelde, istorya man dito sa entablado sa ato ang Coliseum. Kada istorya nila, ilahang gisaysay ang ilahang mga nakatunan sa ilahang pag-surrender. Mato pala, di na sila mabalik
dito sa bukid yung inada dito ilang gisaysay kung unsa ilahang mga kaagi kung anong nadoktrinahan sila. So dinha na mo pasok mga bay ang kung i-connect na to ang gisulti ni Governor Cagas nga sa dihang na gobernador siya 1980s pa, no? Dulan na 1990 naana na nga programa sa gobyerno kanang paghatag o pagtagad sa mga rebelde nga mo surrender umubalik na sa bakan sa balaod. Unsay giingon ni Governor Cagas, dugay naman gyud na sigub aning panggobyerno, buhing saksi kung unsa ang mga panghitabo kaniadto sa mga milabay nga mga lideres sa ato nasod Pilipinas kung kining hisgutan ng pangkalinaw unsa may nahitabo sa una. Ingon pa ni Gob mga bay, naana ning programahan pero pakyas ang gobyerno sa unang panahon. Naana na mga ingana, pangako program ako sa mga pangalan ana sa una. Basta ingana nga mga programa pero pakyas. Nga naman, wala ayuha sa gobyerno, wala tinud-a sa gobyerno ang paghatag og mga benepisyo o ang pagtabang sa mga rebelde nga mo surrender kaniadto.